kapanahunan, karon atuasya ito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, buhauno lalinon ang nagtuman. Karon atuasya dito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, buhauno lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmada sigon kita, aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuasya dito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, buhauno lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, buhauno lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, buhauno lalinon ang nagtuman, buhauno lalinon ang Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tas-an sa mga langit. Nining taknaa sa kagabhion o Dios sa gihapon maghatag mig mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Angay kang pagasimbahon og alagaron, ikaw ang Dios nga hari sa among kinabuhi. Tuguting nga magapanalangin ka ni ini nga programa o kining estasyon, diin na pinaagi niini mahimo kining kasangkapan sa pagpaabot ngadto sa kahayag sa kamaturas nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Ang mga taong nagapaminaw, hinaot pa nga sila imo Ginoo nga lamdagan, ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran, ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo
Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga naglain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Sir, maayong udto kagabi naminaw mi sa inyohang mga pagbatbat mahitungod sa pulong sa atong makagagahom. Ingon sa akong lolo nga sila sa gamay pa nasanay og Biblia, kita sa gamay pa wa masanay og Biblia, hangtod na lang karon na nangadagko na tawa gihapon tay alamag sa Biblia. Hehehe. Okay, dili pa man tingali wahi ang tanan, no? Kinahanglan gyud nga magsusi ta may tungod sa Biblia kay pinaagi na magyahan ta diha sa angay nato nga himuon. Okay, niya patay basahon Bradyon, maayong gabi. Ang inyong mga pagpasabot sakto ra gyud kaayo ug sa panglawas pa sa tao kana gyud nga vitamins ang needs gyud nga imnon aron ang tao mulusog sa iyang panglawas. Kung mudawat lang ang tao diha sa inyong hisgutan sa kahanginan gikan sa Biblia, mulambo gyud ang iyahang kalag diha sa Ginoo. Salamat sa pagbasa si Regine diini. Okay, daghang salamat Regine sa panuod sa ato nga programa. Okay, last text na lang ning akong basahon. Sir, pangutana ni, so dili lang usa ta, no? Well, si Brother Libby mag-iban og pipila ka mga text message sa cellphone apan sa dili pa mas may siguro Brother Libby nga imong malili diha ang ato nga monitor aron atong mahibaluan kung diini nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener. Kutob sa naminaw karon og naabot sa labyog sa atong broadcast kamong tanan mga higala, amo nga gina-welcome nini nga tulumanon sa Jesus is our Hope. Tanan sab nato nga mga viewers sa Facebook sa atong live mga higala. Mayong gabi sa tanan nato makahigalan kaigsunan to nis Pilipinas nga naminaw og nagmonitor karon sa atong programa. Aniya may isang gabi sa ubang nasod, uban maayong udto, mayong buntag. So kaninyong tanan, welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our Hope. Pwede na mo makapadangat higalag maminsahe diri namo. Pwede mo text mo sa among mga number ni Brother John or pwede ari sa comment section nato sa Facebook. Ang inyong mga messages, pangutana ba, greetings ba, or ubang mga importanteng mga messages. So amo na ikalipay higala, amo nang basahon aron mapadangat na ato sa mga friend, mga minahal sa kinabuhi, or ato nang damoy mga pangutana ato sa nang hatagan unya og higayon nga matubag ang inyong pangutana o kung naamoy atangisab ninyo higala karong taon-taon ang pagtubag sa pangutana kay doon amoy kahigayunan nga among gihatag na ninyo participation sa atong programa. Makahimo mo sa paghatag og dugang tubag sa pangutana or pwede mong makareact or pwedeng maka-follow up kana kung wala kayo masabti ang mga tubag nga among gihatag mahigala. So ang ato mga tubag ato ginang ginabase sa Biblia tungod kay ang Bible mao ni sukdanan mahigala sa atong pagtulunan na hiuyon bas kabuton og wala. Okay, ato na ning sugdan pagbasa, no? Unya alang sa atong mga viewers, mga followers, palihog atong i-share mga higala ang ato nga program para nga daghan sad ang makapamati
makalantaw sa pulong sa Ginoo nga atong pakahisgutan ini. Okay, ato nakita dinhi si Sister Jimari Kalapuan. Salamat sister sa paglab o pagpray nining ato nga tulumanon. Ni apod si Ayan Kevin Dorotan. Salamat pod sa paglab, Brother Dorotan. Niasad si Brother Rufino Moreno. Salamat sa paglab o pagpray, Brother Rufino. Niya po si Brother Ronilo Itang. Mayong adlaw nga ipapahulay sa mga kaigsuunan, makanunayong naminaw, og sa mga nag-view ni ini nga programa, og maingon usab kaninyo, Brother John, og Kuya Livy. God bless, og maayong gabi. So, happy Sabbath also, Brother Ronilo, og maayong gabi nimo diha no, sa Saudi Arabia. Okay, ingat ka diha, Brother Ronilo, may gabi iman sa imo diha. Anya niya sad si Sonny Sumayang, salamat sa paglab ug pagpray ning ato nga tulumanon. Niya pod si Sister Elpidia Curo. Good evening ninyong duha, Brad. Og happy Sabbath sa atong tanan. Ang Dios magauban kanatong tanan. Salamat Sister Elpidia, anukad sa Matag-ob, Leyte. Anya niya pod si Sister Ginaline Lumuntad. Salamat po sa pagpray, sister, o paglab sa ato nga program. O niya siya mensahe, happy Sabbath sa tanan, brothers and sisters. God bless you all. Okay. Niya po si Brother Felipe Dilao. Brother Pipi, salamat kaayo nga kanunay na ka nga nagtanaw, no? Dinhi sa ato nga live broadcast, ato ning usa sa mga maabtikon nga elder diya sa Anapong, San Remio. So good evening nimo, Brother Pipi, uban sa imong panimalay. Salamat sa paglab sa ato nga program. Napod si Navigator Flores. Good evening and happy Sabbath, watching from San Fernando, Cebu, Anchorage area. Naaron gi-anchor diya ilang gipunduhan ang ilang barko nga gisakyan. Kayo siya, maabot siya Palawan. So, bisan asal siya, marang inter-island siguro ni si Brother Navigator Flores. O niya po si Rian Casis. Good evening ninyo diha, Brother John o Brad Libby o sa tanang naminaw karon sa programa. Happy Sabbath kaninyong tanan. So, happy Sabbath also, Brother Rian Casis. Niya po si Moises Alex Liaban. Mayong gabi mga brother, og happy Sabbath kanatong tanan. Anya niya sad si Meliod Silasol, happy Sabbath mga kapaglaom, God bless og maayong gabi sa tanan. Salamat sa paglab og pagpray. Anya niya po si Mrs. Alex Liaban, nag-send po siya, salamat no sa pagpray og paglab, Brother Moses. Niya po si Jolito Aning Lumapak. Happy Sabbath mga igsoon. So happy Sabbath also Brother Jolito. Niya po si Mike Lucina. Mayong gabi mga brad and happy Sabbath. Watching from Mount Zion Church, San Francisco, Camotes. Okay, good evening no sa tanan nga taga Camotes Island. Niya po si Siena Rose de la Rama. Mayong gabi kanatong tanan, always naminaw si Lolo o si Lula Ophelia. Magnanis Masbati. Niya po si Rosemary Timbang. Ang iyang mensahe, maayong gabi niya. Salamat sa paglab sa ato nga program. Niya nipagin siya mensahe, maayong gabi mga brad. Happy Sabbath sa tanan. So happy Sabbath also Sister Rosemary Timbang. Ato po nakita si Janry Pagasian, Bayugan City. Happy Sabbath ninyo tanan. Salamat kaayno sa tanan taga Bayugan City nga nanonood sa atong programa karon. Happy Sabbath also Brother Janry Pagasian. Niya po si Roland Neri Ganon. Mayong gabi Brad Libby o Brad John. Welcome sa inyong programa Jesus is Our Hope. Ilabi na diri sa Quezon City og diha sa Visayas og Mindanao
sa tanang kaigsunan. Happy Sabbath kaninyo. God bless. Okay, salamat kaayo no. Brother Roland Ginon, kanunay gyud ka always good present sa ato nga programa. Thank you kaayo diya sa Quezon City. O niya pagyoy mensahe si Johnny Serenio. Good evening Kuya John o Brother Libby. Maulanon karon. Maulanon kaayo karon diri sa amua. Watching gihapon diri sa Barangay Anislagan, Biliran. God bless. Salamat sa pagpray ug paglab. Anya salamat kay Brother Johnny Serenio. Thank you kayo sa imong pagsunod ko nestong programa. Anya niya po si Sister Roseline Mainit, nanukad po ni gikan sa Germany. Good evening sa tanan. Happy Sabbath. God bless. God bless po. Salamat kay Sister Roseline Mainit. Salamat po no sa imong paglantaw kanunay. Anya may isang gabi ni Sister Evelyn Mainit diha sa Germany, no? May gabi ninyo diha. Anya na-miss na kanamo diri sa ato nga church. Okay, padayon tahigala ato ning lilion og pikas nga screen walang ipuli-puli. Ato ning tagdon ang mga nag-send og heart, nag-love sa itong program og nag-like. Ato nakita si Canales Jello, Kiana Faith Etang, Elpidia Curo, Roland Neri Ginon, Silen Ruiz Mindaros, Mirifiel Vargas, Navigator Flores, Ivy Osabil Boratso, Kababan, Rosemary Timbang, Felipe Dilao, Mike Lucina, Jennifer Golfan Peritos, Sherwin Orsal, Nurlan Pagal, Ivan Raico, Sioton Fakats, Roselyn Mainit, Oliver Kingijen. Okay, mao ni mga nag-love sa ato nga program. O niya aritas mga nag-like, mga higala. Ato nakita din si Brother Aniceto Priscelias. Niyasad si Miliod Selasol, Rian Casis, Moises Alex Liaban. Niya po si Johnny Junti Dauman. Niya po si Jonel Nogas. May gabi ni mo bro. Niya, may gabi na ni Sister Lisa Sabia, no? Imong pinalangga, imong makabataan, tanan diya nga taga ibabaw sa Libho. Good evening ninyo tanan. Niya sad si Ricky Kaomiran, Basilio Tero Notarion Jr., Ginalyn Lumuntad, Gerardo Lobitania. So good evening Brother Luloy, uban siyong family sa Australia. May gabi ni mo na See you soon. Niya po si Brother Ronilo Itang. Niya ato nakita ni si Winifredo. Mayong gabi mga kaigsunan. Dili jud mi kaanha. Kay si Midi naglaing lawas. Gisigi anak kong hilot. Salamat sa pagsabot. Okay. Kung ni sa care group ni Aper. Niya ato ning tanaw higala diri sa ato nga cellphone. Okay, may gabi ni ni Brother Sincer Somalinog. May gabi ni mo dong. Oban sa kang Sir Mercy, inyong makabataan. So good evening yung tanan. Anya, good evening ni Rizal diha. Sumabulin na Rosemary Gutierrez na Felipe. Ato maslingan na Brother Junior, la Sternita, ilang family, ilang Phoebe. Anya, ngadto sad nila ni ngadto sa mga Espinosa family, mga Saga family, maayong gabi. Anya, ngadto sad ni Brother Totron Ilanan nga always kinang naminaw sa diya silang panimalay. Maayong gabi siyang panimalay. Ngadto sab nila ni Sister Tsari de la Cruz Nugas, kaubad ni Badudo o ilang family. Mga Ipil family, maayong gabi. Atos mga Serapino diya nga always naminaw, ng Sister Enilia, ng Brother Eric Sinoy, uban siyang family. Ngadto nila ni
Brother Roy Sayod, uban siyang minahal. Ngadto na Barturo Maglasang, uban kang Dailing, kang Vanessa, ilang makabataan. So tanan na lang kanino di sa Mabuli, welcome. Nagkaduol na gyud ang atong crusade, manghinaot lang ta nga maghinay-hinay na unta di na unta ni muulan no. Talis-talisik magsige. Magsugod na ta karong Domingo sa gabi, namatay trapal diha no. Domingo sa gabi ita mag-start. So mga silingan diha, manghinaot mi nga mag-abot-abot ta diha kay doon tayo mga importante kaayo nga mga lektura may tungod sa panglawas og pulong sa Ginoo. Okay, niapod si Elizabeth Mejia, ato ning sister nga tuan ni sa Inupakan Liti. So good evening manang uban ni Kuya Ador diha nga naminaw sa naglantaw. Niya sad si Mads Merlin Dardir nakig-uban sa dato. O niya nag-like siya, o niya napos Brother Nuli Utang, naglabos ng programa, Sherwin Orsal, o niya si Mercedita Sumalinog. Okay, tanan diya sa pabuli atong masilingan, tanan sa natong mga minahal nga makaigsunan diri sa Libho. Kumusta diya ni Sister Valentina Abaga diya nga mo sirit kina ato simbahan. Di pa na siya bautismado pero believe ko siyang kadasigon nga bisag siyang usa molusot gina dito sa church. So salamat kay Sister Valentina, mga silingan dihag manghinaot mi nga makahimo na ka og desisyon sa pag-alagad ngadto sa Ginoo. Okay, ato ta sa pagpadayon mga higala ni si Roldan Bartolata. Salamat Brother Roldan sa pagpray no sa ato nga tulumanon. Thank you kaayo. Salamat. Unya padayon tahi ka lang atong sunahan. Ako nang usang ihatag ni Brother John ang panahon alang sa pagbasa sa pangutana. Kaya ako lang basa ni Gran na mga mensahe nga mudangat ini karon. Akong basahon karon taod-taod ang inyong mga messages, inyong mga participation sa ato nga programa sa pangutanang atong tubagon. Mga tubag ninyo atong basahon karon taod-taod. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Levy. Adto ta ani pangutana ni Alfred Buntor. Brother Alfred, unsa may imuha ko naka-meet ko og mga buntor diha sa Barangay Magkayangkang, Bayugan 1, Agusan del Sur. Dili pa to Narabay city. taga Bayugan nga nagtan-aw to aron. Na taga Bayugan ron, no? Kining apelyiduhan ni si Alfred Buntor, kining mga buntor, first meet ginako aning buntor diha sa Bayugan, sa kuan sa Barangay Magkiyangkang, Bayugan 1, Agusan del Sur. That time dili pa to city, lungsod pa karon city naman ning Bayugan kay do na magud ni tulo ka Bayugan, Brother Libby. Bayugan 1, 2 ug 3. Okay, kuan ni mo ni ang pangutanan Alfred Buntor. Sir, di pa gyud mi dugay nga nag-observe aning inyong program. Sa panahon nga naay mangutana sa inyo ha, bahin og larawan, ang akong apuhan masakitan gyud kay duna magud siya'y pistahan nga San Vicente matag Abril 5. Salamat sa pagbasa. Okay, daghang salamat Brother Alfred. No, Alfred Buntor. Unya kaning imo hang gitext dire, may mga panahon gyud tinuod nga dunay mga pangutana nga moabot dire sa ato nga programa diin ang pangutana sentro sa larawan. Unya ang imong apuhan ba ni? Nya medyo masakitan gid siya tungod kay duna magud siya'y gipistahan nga larawan matag Abril 5. Mao po nay among kuan na kanang San Vicente ba. Abril 5 pudto ang among pista sa una, no? Unya ug nasakitan man ang imuhang kuan, nasakitan man ang imuhang unsa ni ang imuhang apuhan. Wa gyud namo na tuyua nga magsulti mi diri nga dunay mga taong masakitan. Pero sa panahon sa mga apostoles sa ilang mga pagwali diin sayod ta nga sila mga pinili gyud kay ang ato magyong Ginoong Hesus
mo'y nagpili nila, din sila ang nanguna o una sa pagsangyaw, pagsultis maayong balita. Silang 12. O kung imong basahon ang Buhat Kapitulo 2, versikulo 36 ngadto 38, ingon niini ang gisulti. Busa ang tibok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayod. May tungod kang Hesus ang inyong gilansang sa cross. Sa 37 nagingon og sa ilang pagkadungog niini kang Pedro og sa ubang mga apostoles, sila gisakitan og na nag-ingon mga igsoon unsa may among pagabuhaton. Di ba nakabantay mo nga kanang tao nga masakitan gani ang kanang gitawag bad reaction ba muna imong makita. Pero sa panahon sa mga apostoles, sa ilang mga pagpangwali, sa ilang pagpasabot sa pulong sa Dios, dihay kahigayunan nga may mga taong nasakitan. Pero ang nakanindot niadtong mga tawhanaa kay bisan tuod silang nasakitan sa mga pulong na ilang nadungog ug nabati gikan sa mga apostoles, wa man sila gipakita nga bati o kung ganang gitawag bad reaction. Nangutana ra hinuon sila sumala sa 2:37, mga igsoon unsa may maayo nga among pagabuhaton. Muna ilang pangutana. Kamu karon higala nga kanunay nagsunod ug namati niining atong programa. Dili ba na mulutaw o muabot usahay sa inyong mga panghuna-huna nga makapangutana mo og unsay inyong maayong buhaton? Ang tubag ni Pedro niining mga taong nangutana nga nasakitan sila ingon sa 2:38 buhat, og si Pedro mitubag kanila nga nag-ingon, pag hinulsol kamo og pabautismo kamo ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Ang bautismo girekomendar ni Pedro maghinulsol og magpabautismo sa ngalan ni Kristo tungod sa kapasayloan sa sala. So dinhi makita nimo nga ang unod sa gipamulong ni Pedro, wala gyud kalabtanan ang gagmay nga mga bata kay maghinulsol man, unya magpabautismo pinagis ngalan ni Kristo ug mapasaylo ang atong mga sala. Mao nay gitubag ni Apostol Pedro, niadtong mga taong nasakitan panahon sa ilang mga pagpangwali. Karon, kana bang tao nga masakitan sila? Sa diha nga atong isulti ang mga pulong sa kamatuoran. Anang mga taong masakitan sila? Ngano man unsa magirason o hinungdan nga masakitan man sila bisag wa sa imong kasing-kasing, wa sa imong huna-huna nga sila imong pasakitan pero nganong mubati man silang masakitan sila. Sama ni ini Brother Alfred Bontor, diha sa kinini ang kanana ang asaning lugarang inyo basta nakamit gikog Buntor sa magkayangkang Bayugan 1 Agusan del Sur. Okay, may tungod nining kuan mo Brother Alfred, no? Nga nganong nasakitan ang imong apuhan tungod na kay duna siya'y gikuan kanana ang gipistahan nga larawan matag Abril 5. Sa pista palangdaan sumala sa Isaias 1:14 ang piyesta gikaligot-gutan kana sa Dios, sumala sa Isaias 1:14. Og kun ang pista gikaligot-gutan sa Dios, kumusta man ang mga nag-organisar mianang pista? Kung ang pista mo'y pag-usapan, dinhi sa Biblia naay gisgutang pista, pero lahi sa pista ron. Nganuman ang imong makita, disco, inom, sugal, unya, sayaw, unsa pa na diha nga mga kahilayan. Ang gisulti sa Biblia nga ang piyesta gikaligut-gutan kana sa Ginoo. Tandaan nato na karon. Nia, ngano nga ang tawo mubati man nga siya masakitan kun atong isulti ang mga pulong sa kamatuoran, ang pulong sa Dios. Ipresentar nato kun unsa ang pulong sa Dios. Juan 17:17 nagingon, balaan na sila pinaagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Ang pulong sa Dios balaan, ang pulong sa Dios kamaturan. Kapag ang tao mutuman o musunod sa pulong sa Dios,
Kay ang pulong sa Dios balaan, ang pulong sa Dios kamatuoran, natural. Nga kining mga tawhana mahimong naa sa kamatuoran. Karon niya, unsa man ang gipanginhalin tulad sa pulong sa Dios nganong masakitan na may uban masakitan. Kung atong basahon ang Herbiohanon 4:13, nag-ingon, busa ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan hait pa sa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa katuyuan ug sa kauyukan sa kasing-kasing sa tao. Tanaw ha, ang pulong sa Dios sama sa gamhanan buhi nagalihok hait pa sa espada nga duhay sulab. Natural nga masakitan gyud ka kay ang pulong sa Dios sama manag espada nga duhay sulab, hait na gamhanan. Kung imong tan-aw dinhi, kung sa ato ba na double blade, no? Og unya ingon ni ini ang pagkahalintulad sa pulong sa Ginoo, gamhanan sa mag-espada, hait pas espadang duhay sulab. Ngano man kay kining usa ka sulab nagpasabot nga kun ang pulong sa Dios imong sundon tumanon maluwas ka. Apan ang usa ka sulab nagkahulugan nga kun ang pulong sa Dios imong supakon malaglag ka. Sa diin ka karon ini mo lugar higala labi na nimo Brother Alfred Buntor, ang pagtuman sa kabubuton sa Dios o ang pagsupak. Unya, klaro kayo nga ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamanan hait pa sa espada nga duhay sulab nga modulot ngadto sa gitagbuan sa kuyukan ug katuyuan sa kasing-kasing tao. Mon sa ang pulong sa Dios modulot. So inigdulot ana unsa na siya? Sakit. Mauna nga naagi tawo nga masakitan. Karon kung atong hisgutan na mahitungod aning bahina, Jeremias 23:29 nagingon, dili ba ang akong pulong sama sa kalayo o sama sa maso nga nagadugmok sa mga gahing mga butang? Unsa ang pulong sa Dios? Kalayo, maso. Mauna nga may mga panahon nga imong pamatian ang pulong sa Dios init, mapaso ka kay ang pulong sa Dios gipanginsama sa kalayo. Unya sa magmaso, mauna nga masakitan ka kay madugmok man ang mga butang nga naas imong kinabuhi nga dali oyon sa kabubuton sa Ginoo. So normal nga ang tao masakitan kung mamati sila sa pulong sa Dios. Dili bali para namo nga nasakitan mo, nga nahayagan og nasultian mo sa kamaturan kaysa naman wala mo nasakitan pero wa mo masultiing mapahayagi sa kamaturan. Karon niya, kung atong matan-aw na mahitungod ining mga puntuha, Brother Alfred Buntor, kining sitwasyon na sa imuhang lula, maupod ni ang amo sa una magpista mi Abril 5. Kinsay pistahan si Senior San Vicente. Mao man na. Pero ang tinuod, sigun sa ako ng gisaysay, ang pista gikaligot-gutan sa Dios. O unya, ang sugo sa Dios diha sa ang una o ikaduhang sugo, diha sa napulo ka sugo, sa Exodo 23 ngadto sa 5, ningon, dili ka magbaton og lain nga mga Dios atubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok. Busa kana si Senior San Vicente, Brother Alfred, kabahin ka na sa larawan o linilok. Gidili sa Ginoo. Unya, nagingon diha sa gisulti pagayod, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila kay ako mausyuba nga imong Dios nga abubuan. Buti pasabot nga ang Dios dili siya gusto nga kompetensyaan nimo siya, ilisa nimo sa larawan o mga linilok. Nganuman, kay ang Dios raman mao ang simbahon og atong alagaron. Karon ang pangutana niini mao, uyon ba ni sa kabubuton sa Dios? Dili uyon, pero mas daghan ang naghimo niini nga dili uyon sa kabubuton sa Dios. Kung imong basahon sumala sa Salmo 115:3 ngadto 8 nagingon, apan ang among Dios anaa sa langit gibuhat niya ang tanang nakapahimuot kaniya. Unsa ang Dios? Creator, dili creator. Now what is the difference between creator and the creature? Creator gani magbubuhat. Ang creature gani binuhat. Unya kay kanang mga larawan gibuhat ra man ang tao.
niya karon niya apan ang ilang mga Dios maong salapi ug bulawan binuhat sa mga kamot. Sila adunay mata dili makakita, dunay mga ilong dili sila makapanimaho, dunay mga dalunggan dili makadungog, naay baba dili makasulti, naay kamot dili makahikap, dunay tiil apan dili makalakaw. Unya asa man nimo ipadangat kining mga bahina, dili ba diha sa larawan? Unya gikaligut-gutan man ni sa Ginoo kung imong basahon ang Biblia. Ngani sa kapanahunan sa mga apostoles, naa na sad ning problemaha sa una. Nya hangtod karon mikuyanap ug nagpabilin. Buhat kapitulo 17 versikulo 16. Og sa pag-abot ni Pedro didto sa syudad sa Atenas, ang iyang espiritu sa sulod niya nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita nga ang syudad napuno sa mga larawan. Tandaan ninyo na nga sa kapanahunan ni San Pablo wala kini makapahimuot niya din didto niadtong syudad sa Atenas napuno sa mga larawan ug ang espiritu diha sa sulod niya nahagit sa pagkasuko. Tandaan ninyo kana usa kini ka seryoso nga butang nga wa lang pod ninyo seryosoha ang pagtagad niini. Karon koy matud pa nga ang espiritu diha sa sulod ni San Pablo nahagit man sa pagkasuko sa iyang pagkakita nga ang syudad na puno sa mga larawan. Karon kay nahagit man pagkasuko, unsa man ang gibug-aton, unsa katalas o hait ang mga pulong nga migula sa baba ni Apostol Pablo. Kung imong basahon ang Roma 1:22 ug 23 nagingon, sa ilang pagkamakinanmanon nahimo hinuon silang mga buang, kay ang Dios nga dili mamatay gilisan nilang mga larawan nga sama sa tawo nga may kamatayon. Nangaunsa sila diha sa ilang pagkamakinanmanon nahimong mga buang. Mao na nga sa atong kapanahunan karon, mas daghan man ang edukado karon kaysa una. Ang sa una, mas daghan man ang dili edukado kaysa edukado. Ngani gidungog pa man gani, mabatian ta man na nga ang grade 6 sa una pwede nang makamaestro. Pwede nang makamaestro sa una. Kay mas daghan ang ingnon ta mga taong wa maka-eskwela kaysa naka-eskwela. Pero ang gisulti ni San Pablo sa ilang pagkaminadmanon, nahimo silang mga buang. Kay ang Dios nga dili mamatay giilisan nilag mga larawan. Mao na nga bisan pas pagkamaalamon sa tao, profesional siya, pero naunsa na kung kana na ipaghisgutan nahimong buang. Nganong nahimong buang? Tungod kay nagyukbo man sa mga lirelok nga mga larawan. Unya kung atong basahon ang gihisgutan sumala sa Juan kapitulo 5 bersikulo 21 nagingon, mga anak, likayin ninyo ang mga Diyos-Diyos. Palikayan gani, pero ibutang na diha sa inyong mga sakyanan, inyo nang ibutang diha sa inyong dughan, bitay-bitayo na ikwintas ninyo na, ibutang diha sa inyong tugkaran sa panimalay, nga unta palikayan man na, nga naman, dili na gitugot sa Ginoo kay ang Dios wa mahimuot ni anang pagsimba o pagbuhat og mga larawan. So Brother Alfred, ako nakadaig nga bisan pa ang imong apuhan og masakitan pero maminaw gihapon siya. So ako siyang gidaig og gipasalamatan mahitungod niya na. Ayaw kalimot ang pulong sa Dios, nagatudlo nato ngadto sa kaluwasan. Ang Herbihanon 3:15 nagingon samtang ginaingon pa, pagkadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyong pagahia ang inyong mga kasing-kasing, ingon ni adtong pagpangsupil nila bato kanako. Tanawa, nadungog ug nabati na ninyo ang pulong sa Dios, ayaw ninyong pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Hinumdumi baya ninyo nga kung imong tan-awon ang imong kinabuhi sa una ug karon, sa diha nga muhata ka pagsunod pagtuman sa pulong sa Ginoo, muhata ka musunod sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, naapoy daghang mga babag. Ngano man kay ang yawa mulihok pod aron ka mapugngan, nga dili ka makapadayon sa imong tinguha. Apan ang Dios nagapaabot og nagahulat sa tanan
nga kita muduol o mualagad dinha kaniya. So Brother Alfred Buntor, kung nasakitan man ang imuhang apuhan, sorry lang, apan nalipay ko nga bisag nasakitan, maminaw siya. Unya dili usa nako ni Brother Alfred dili usa nako ni i-delete ni diri kay uli na ko sa balay nun kanana ang di lang ko kakon 50-50 ni kay usa karon uwan ra bagyod na ganina paggikan ako sa balay. Grabing ulana, naabot na lang ko diri ulan kayo unya naay mga dump truck atong maagian manghilamos ta kay naa magud ang tubig diha sa tunga o daplin sa karsada, pero di bali na lang ngano man buhat man is Ginoo. Among gihimo ni uwanan initan mi ngano man ang panahon talitapos na, ang tanan magakalipay magakasadya sa pagbalik sa Ginoo, nga ang taong nawalihan ni tuog ni alagad sa Ginoo sa adlaw unya sa katapusan daghan ang mga taong maandam para sa gingharian sa Dios. Mabuhay kamong tanan higala nga inyong gipatalingugan ang pulong sa Dios. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot og pagpatinaw sa nakasabot og natin-awa na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, digang salamat Brother John. So ato ning tanawon mga mensahe. Okay, ni si Lane of Keria, happy Sabbath mga igso sa tanan, watching from Kinatarkan. Okay, Sis Len, day, salamat ha. Ganinang buntag gisayo paghatod sa balay ang bulad ang imuhang gipadala gisayog hatod ganinang buntag sa balay. Salamat jud kaayo. Thank you kayo. Okay, niya po si Sister Alma Mahait. Happy Sabbath to everyone. More blessings. Good evening, Brother Alexander Dehito o Brother Libby Claves. Salamat kayo, ma'am, sa pag-pray o pag-love sa ato nga tuluman. Salamat sa inyong pag-view, madam. God bless ninyong tanan diha. Keep safe kay may bagyo ra gyud. Okay, niya po Mrs. Alex Laban. Amen. Okay, ato rin tanawon ng pikas. Okay, ato ning pabasahon ning niya si Brother Jerry na Ilon, Alma Mahait, niya po si Shilton Fakats, Ivan Raico, niya ato po nakita din si Linabog Munchadora Nas. Niya sad si... Okay dong, kung man ni Brother Libby, nakaanhin na ni, nabotismuhan na ni mo, ning gibible studyhan ning isaw. Sige man nag-ari diri. Gibible studyhan ning isaw, unya, mura man ning Iglesia ni Cristo ni Bataa, unya, kauban ni Jelo Canales, ug uban pang mga batanon diha sa Maya Church. So, salamat dong na sa imuhang pag-view sa ato nga program. Okay, niya po si Erex Sinoy. Niya po si John Romawak. Okay, no? Arita sa Pikas, ato rin tanaw ng uban nga nahidugang naglantaw. Niya po si Mary Grace Mongkada Mainit. Niya sa Basilio Tero Notarion. Rique Kaomiran, Junel Nugas. Niya po si... okay, muna ato mga nakita na hidugang naglantaw sa ato nga tulumanon. Anya, diri po sa Pikas, ato pong nakita diri Ma'am Imelda Galiaris. Salamat sa pag-love. Unya, Esther PB Clavis Pasiol. Maayong gabi. Okay, Madam Imelda, sorry ha, nahibaw na ka ni chat naman ko. Sorry gyud kaayo niya. Salamat gyud kaayo sa imuhang hatag nga panggasolina namo ni Brother Libby, lipay kay mi anak. Okay, yun sa to, Brother John, paghanay ang question. Kang kuan Alfred Buntor man ni siya. May panahon ko sa panahon kuno nga dunay mangutana sa ato dinhi mahitungod sa larawan ang iyang lula masakitan kay duna man siya larawan nga San Vicente nga gipistahan matag Abril 5. Okay, salamat kayo, no? Kining ato nga program mga higala, ato gining gipahibaw kanunay nga ang mga tubag ani atong i-base sa Bible. Nga naman, kay kitang mga Kristiyano, lain-lain tuog ngalan ang atong pundok, pero usa ra ka Kristo ang atong gituhuan.
sa general gitawag ta og Christian, no, mga Kristiyano. Ang textbook sa mga Kristiyano wala lain ang Bible, mga higala. Gituhuan nato ng tanan nga ang Bible mauna ang pulong sa Ginoo. Di na maangkon og sa kapundok. Iya nas Ginoo. Kung tanaw nimong ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. O nag-ari ka sa mayong balita ang Biblia, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios og mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran. So, mutudlo dis tinuod. Munag unsa ganay itudlo dinhi tinuod na higala. O niyon sa pagyod, may kapuslanan sa pagbadlong. Pagbasa nato sa Bible higala, natel tay mga buhat nga masakitan ta, kana tungod kay nagsupak man ta. Ang pagbasa nato sa Biblia kay pulong manis Ginoo, ang Dios nagbadlong nato, ayaw nagbuhata kay supak na sa akong kaubuton. Magampo ra ba ta? Moingon din ta nga matuman ang imong pagbuot diri sa yuta moingon sa langit. So ang pulong sa Ginoo mo gani magbubuot nato kana kun gusto tang maluwas. Ang Biblia mutudlos kamatuoran. Number 2, mobadlong nato higala. Pagbasa nato sa Biblia, paminaw nato higala sa pulong sa Ginoo, unya nagbuhat ta ana sama anang na ako'y gipistahan. Gibadlong lang ko sa Ginoo, dili ta angayng masuko ana, di ta angayng masakitan, kay kung tinuod tang Dios nun higala, kung tinuod tang nagtuo nga ang Biblia pulong sa Ginoo, angay ganat natong pasalamatan ng Ginoo. Salamat kaayo nga karon nahibaw ko nga supak di ay ni ang among gibuhat sa imong kabubuton. O ni ikatulo nga kapuslanan, may kapuslanan sa pagsaway. Kung naaman tayo nabasa nga medyo ginahunan tong saway, dili kami nagsaway ana higala. Ang Dios misaway nato. Kay ang Dios mutudlo nato sa tinuod, mubadlong nato, sawayon ta, o ni ikaapat kapuslanan, og mutudlo sa tao kung unsaon pagkinabuhing matarong. Muna nga ito makuha sa Bible, magtudlo kanato higala, unsaon nato pagkinabuhi nga matarong. Munang importante kaayo nga atong matun-an, mabasa ang Biblia, aron atong masayran kung unsaon nato pagkinabuhi nga kanang kinabuhi nga matarong kinabuhi nga uyon sa kabubuton sa atong Ginoo. Munang point atong ikuha dinhi. Sakit tuod na paminahon ang pulong sa Ginoo, pero dawato na to. Nga naman, sa maraguna sa operasyon higala, sa diha nga ning adto tag doktor na x-rayhan ta o na ultrasound ba, nakita ba nga dunay bato des tong pantog, mayon doktor kinahanglag operasyon, adi ta magpadaghang kaing mureklamo di kung magpopera dok, sakit kay na magunahuna ana, pero nganong magpa-opera man yun kay gusto man tang maayo na ako'y apo nga masamad gani, pastang talawana kayo. Perting talawana kay imon tambalan. Wa pa gani, madapat ang tambal. Wa na magsinag kisi-kisi kay sakitan sa tambal. Ang pulong sa Ginoo tambal na. Sakit na. Pero dili na makaayo. O dili na makadaot. Makahatag noon nato nagkaayuhan. Kay magtudlo man ang Biblia paingon sa kamatuoran higala. Muna ang Biblia nagtudlo atong tanaw na unsa may gitudlo sa Ginoo mahitungod sa pagsimba. Sa Pinadayag kapitulo atong tanaw na atong basahon 14 bersikulo 7. Ang atong mabasa diri,
maoy simbaha ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat og sa tinubdan sa tubig. Gitudloan tas pulong sa Ginoo nga walay lain atong simbahon ang Dios nga nagbuhat. So ang Dios nga creator maoy atong simbahon, dili kadtong Dios nga creator. Siya simbahon na to. Musimba gani kog lain aw makasa ko niya. Kay siya ra may atong simbahon. Way lain atong simbahon. Ang Dios ra nga tuas langit, ang Dios nga magbubuhat, maunay takos og angay nato nga simbahon higala kay siya ay nagbuhat sa tao. So karon mo'y hinungdan nga si San Pedro sa dihang gisulayan siya simba kay doon na may moingon kana wa man na mo simbaha ang larawan. Mga tarungan yun ba? Ang among gisimba kadtong gilarawanan. Mao man hi katarungan. Wa mi nagsimba sa larawan, ang among gisimba ang gilarawanan. Arita sa gilarawanan. Ay butang ta panitan San Pedro. Kay atong tanawon kay na may daghambaya nga naghimo og larawan ni San Pedro. Kay mao ba ko ni nagunit sa Yahweh sa ginharian sa langit. Mayon kuno si Pedro ay sod, adi kun ta kasod. Kay atong tanawon. Dinhi sa Buhat Kapitulo 10, 25 ug 26. Tanan tong pulong sige no ha. Atong basahon. Nagiuna 25 sa pag-abot ni Pedro. Gisugat siya ni Cornelio og miluhod. Manday ha? Pedro gito nga buhi. Miluhod sa pagsimba kaniya. Unsay gibuhat ni Cornelio higala? Pag-abot kini San Pedro tus balay ni Cornelio, misugat si Cornelio kaniya. Og miluhod si Cornelio sa pagsimba kaniya. Unsa may reaksyon Pedro? Nagisimba siyang Cornelio. Tanaw na to ang 26. Apan gipatindog siya ni Pedro o giingnan, ayaw ka na buhata. Tao lamang ako. Tiyaw mo na. Buhi gudto. So nakabadlong na to. Nakabadlong kay buhi man. Pero kay gipatay betos Pedro, gilansang sa krus, gituwad pagyod si Pedro dito sa Roma. Wa na may nakabadlong muna ang tao nagpatuyang og simba sa larawan ni San Pedro. Kung ingno nato nga ang wa man mo simba larawan among gisimba ang gilarawanan. Unya ni aman ni gilarawanan San Pedro. Wa man pa simba, yung Pedro ko simbahan ninyo. Tao lamang ako. Bisan pa manggani si San Juan mga higala. San Juan na ha? Nakasimba siya sa manulunda. Kay iyang nakita nga ning tungha ang manulunda sa Ginoo nga gamhanan. Atong basahon. Unsay reaksyon sa manulunda sa dihang gisimba siya ni San Juan. Gaingon dinhi ang atong mabasa sa versikulo pinadayag 22:8-9. Ako si Juan mao ang nakadungog og nakakita nining mga butanga. Sa pagkadungog ug pagkakita ko niini, mihapa ako sa pagsimba sa tiilan sa manulunda nga mao ang nagpakita kanako nini. Apan siya mingon kanako, ayaw pagbuhata kana. Ako mo'y usa lamang ka masig kaulipon uban kanimo og sa makaigsunan nga mga propeta og sa mga nanagbantay sa mga pulong nini basahona, maoy simbaha ang Dios. Tiyaw mo na, si San Juan higala gibadlong sa manulunda. Human siya badlonga, gitudloan siya kinsay simbahon. Ayaw kog simbaha, parehas ta. Ulipon to sa Dios ang imong simbahon, mao ang Dios. Muna giwas Biblia, mo hinungdan sa first ug second commandment, gidili higala ang pagbaton og laing mga Dios. Ikaduhang sugo sa Exodo 20:4-5, dili ka magbuhat og bisan unsang kinulit nga larawan sa itaas sa langit kunin sa yuta kun tuas katubigan. Dili ka magsimba kanila.
dili ka magyukbo kanila, kay ako ang Ginong Dios nimo, gamhanan o gigihan, silutan ko ang bisan kinsang nagsalikway kanako. Nana sa Ten Commandments Ginoo, gibawal na ang atong simbahon ang Dios sa langit. Unya unsa na to sa pagsimba? Sa Juan 4 higala 24, simbahon na to siya diha sa espiritu o sa kamaturan. Dili makita kay espiritu man. So na ang pagsimba ngadto sa Dios mga higala. O hinungdan nga nag-ingon ang pinadiyag 14:7, simbahan ninyo ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa pinubdan sa tubig. Kung musimba tas binuhat, gitawag na siya og Dios, Dios mga higala. Okay, ato nakita si Jeannie Rama Fermin, niya po Roger Noval de los Santos. Maayong gabi, Kuya John, Kuya Libby, God bless. May gabi di dong. Kinuwa na magitay-tay higala sa di pahingpit tapuson at nung tulumanon ni ang atong theme song. Mga higala, magampo kita, dalang panan ug makagahom na mga Diyos, daghan salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalangin ni tanan nagapaminaw, dada sa hayag